You're listening to Dili ni Advice. I-share mo ang podcast karon dayon maluoy. Ako si Kringkay. Ako, you can call me darling. Masking dili, tauyab. Hello, amazing. Hello. Yes, hello. Yes. Hala, uy, amazing kayo. Nakaingon ko hala, amazing during the intro na soundtrack. I'm so proud of my sister. We're gonna be millionaires. Oh my God, thank you. Nagnan siya ka ng virtual soundboard. Yes, ano ko yung soundboard. Yes. Di mo Tagalog crap. Yes, ano ko yung soundboard. Maximize all the... Yes. Oh, yeah. Aning okay. Para sa manay na ang boom, boom. Ay, pag na something... Kana mga mind-blown moments. Okay. Sige. Yeah. Okay. And salamat sa mong luwag for being a holder for our microphones today. Luwag. This is probably gonna be a tradition now. Yes. It's so cool. Salamat kaayo. Mag-shoutout ta, Kring. Ay, kadali lang, I would like to issue a formal apology to Darling kay katong last episode manggod. Ako siyang gipugos na ikabit iyahang mic diri sa iyahang sanina. Nahinay na hinuon niyang tingog. Dapat jud ako ang ni-adjust ug ako ang nigunit sa akong mic, ako ang ni-adjust kay para buo gihapon akong among tingog duha. Nya moto nga I'm not a very good sound engineer after all, but I will try to be better. No, don't say that because each and every live stream you get better. Don't be sorry. Be better. Be better. Thank you. I appreciate you. Yes. Okay. Shout out. Shout out kay Ikimiki. She commented on Spotify. She said, quote, "Disclaimer in online gambling is similar to the warning pictures posted in the cigarette packs. Kabaw na ka, unsay epekto. Naara dyan na sa taon sa niya pag-control yung addiction na arasad na niya kung ready ba niya tubangon ang consequences." Ay, bitaw no. Unquote. Kita ka ng mga pictures sa mga cigarette packs? Oo, kanang na yung mga TMI na picture. Oh, luod ka ito noon. Bitaw. So, na sila ha. Kanang disclaimer ni TG. At least na siya yung disclaimer. At least. Okay, para daw na sa mga dagag kwarta, di ba? So, dili man ta maluoy sa mga dagag kwarta nga na-waste ilang kwarta. So, kira. Dili man nila makontrol ilang impulse, ang ilahang addiction. Helpless man sila. So, wala. Di tayo mahimo. Di man ta katabang. Di man ta mga doctors diri. Gani. Another comment from her as well. Quote, "Tingay mag-repack siya. And reseller siyas baby oil. Ha. Suggest kog topic pet peeve sa friendships." Ooh. Unquote. I'll definitely consider creating a content around that. Ooh. We will consider it. Ooh. Lisod, kung ano siya ang friendships ka ng, it's a hard topic for me. What to? Oo. Then, congrats to Kringkay. Ayun na, congrats. Congrats sa imo kay consistent ka itong reels this week. Hala ko, yes. I'm You trying. better work. I'm trying. I don't even know how to stop, but I'm trying. And kabalo ba mo, guys? Nga naman. Wala mo kabalo, no? Nga naman. Wala mo kabalo. Nga naman. Natay guest pohon sa podcast. Naatay guest pohon. Oo, she reached out. Yes. And she's actually one of my friends. She reached out to me. And syempre magsugod mi sa friends kay awkward kayo kung among i-first guest di mi kaila. So mag-practice ami sa mga friends, guys. Gani bitaw no tinuod ka. Mag-practice ami sa medyo kaila namo kay kung dili kaila basing kami ang mahimong guest sa among podcast. So testingan sa namo with a friend. She reached out, she made topics already. Oh, ganahan ko ana. And then she made
she commanded us to create assets, to create hype. She commanded. Yes! O, sige. Mag-create na ko, girl. She's a girl. She a go-getter. Yes. We love that for her. O Uh-uh. niya, shout out kay Darling, kay iya man ng friend. Oo. Oo. Tas, importante kay niyang topic na iyang i-discuss, guys. So, excited mi na, excited po mo nga, na nami guest for the first time. This is a milestone. Yes! Ay, mga share na limtan. Yes! Yes, thank you so much. Kuha na siya, relatable ang mga topics. Oo. Daghan jud kayo makarelate. Dili gyapon politics. Dili gyapon about politics or religion. About ni siya sa society and culture. Mo gyapon. Ayun, mo gyapon. Stick to the genre, guys. Oo, tinuod ka. Okay, maguluhan ako. Nagtanong ato, ma'am. Nag-comment ba siya sa isa sa ato mga YouTube videos? YouTube videos? Oo. Wala ko kita. Ang sa Ano siya? Ano sa tuyang giingon? Daw? Nadere. Ano Wala siya? ko kita. Sorry mga ka-blank, so busy yesterday. Kasi may labot na mo. Kasi labot na mo, ma'am. Uy, ma'am, magtanong na karon ha. Lagot kay ka ha. Last na lang ka. Sige. Kaya pag-andam sa mong soundboard, kaya maguluhan ko. O, sige. Okay. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita, mga celebrities, nang delete og mga posts, unsay connection kang Didi. Christina Aguilera, nanambok, namayat, mga tao, nangasuko. Oh, speaking of mga tao, sige thank you kang Beyonce. Ngano ka ha? Og Jen Barangan, nag-flash sa Olivia Rodrigo na concert. Mga tao, nangasuko. Mo to mo mga uluhan, guys. Naami mga daghang kaayong ipang tackle karong adlaw para sa inyong tanan. Yes. Okay. Ang first uluhan na to is ang mga celebrities nang delete og mga post. Unsay connection kang Didi. Unsa ka? Kisa ang mga nang delete og post. Una na tong itako si Usher. Usher. Gidelete niya yung more than 7,000 tweets sa X. Tweets sa X, mga post sa X or tweets sa X. Twitter man na dati, sige na lang. Gipang delete niya. Ay, kisa si Usher. Magsample na bad. Oo, kada na lagi ma-mention nga artist, hatagag sample. Sige, kisa si Usher. Unsay pinakasikat niya? Burn. Let it burn. When you're feeling me the same and your body don't want to, but you know, gotta let it go. Maratang. Just dili man na like it used to. Yes, my bruise. Sikat ba yan na kanta? Mo na diha na siya na marag ni buto kay ang 90s niya nga era, to mga Nice and Slow, mga You Remind Me. Kuan man to, sikat na siya but not entirely mainstream, like not worldwide. So, ano ni siya? Ang kuan siguro, ang katong Ye. Yeah. White people's favorite song. Yay! You know, yay! Okay! Okay! Si Usher. Yeah. Matam. Si Usher, ngano kaha gidelete niya yung tweets. It's kinda sus. Ana siya. Account got hacked and damn, y'all ran with it. Ana di ay na. Account got hacked, man. Kuan man na kanang feeling na ko na connection kay September man niya gidelete yung tweet. September 2024. So feeling na ko gidelete gyud niya yung post in connection sa scandal ni Diddy. Feeling na ko. Kay ngano, si Diddy man daw, naman doon na siya kanang custody ni Usher sa bata pa siya. Oo. So, he must have witnessed a lot of things during his stay dito kang Diddy nga perting mauta, dili pang bata, dili pang teenager, dili. Kumbaga, lain siya iingon in public. Dili siya pwede ma-share. Oo. So, mutuo ko nga, na-adyo ni connection kang Didi. Ako sad. Mutuo sad ko.
Kay September man good, timing man good. Oh, the timing is sus. Oh, kay September 16 man na arrested si Didi. Nya mag-delete kasi mo po September po 23 or before pa ana kay sa post man niya September 23 sa ato pa na ay connection. Para sa ako, opinion lamang ito. Oh, opinion. Unsa man? Akong giisip mo ta bakit the thoughts and opinions expressed by the host do not Necessarily reflect the thoughts and opinions of the network, the show, and the management and the network. Kita man ang network show ug management sa These are our opinions. opinion lang to, guys, ha? Kita mo atong meme na kanang, it's just my opinion! Wala. Wala na siya, meme na siya. Oh. It's just my opinion! Na siya. Wala. Nalagot siya sa yung friend. Ngayon niya, pagkaman. Okay. Si Steve Harvey. Kinsa si Steve Harvey? Siya tong dako kayong scandal na naitabo sa pagkadaog ni Pia Wurtzbach. Ay, oo. Namali niya ingon ang winner. Si Colombia yang naingon instead of Pia, but kanang nibalik man siya giingon man gyud niya nga si Pia pero ulahin na ang tanan na announce na niya si Colombia. So kailan na mo kay Steve Harvey? Nasakitan na si Colombia. Nasakitan na si Colombia. Then sikat kay si Steve Harvey bisan pag wala na siya ni appear sa Miss Universe kay siya ba ang host, long time host sa Family Feud. Ay, oo. Family Feud ba? Okay. Okay. Family Feud, Unya, na siya post tong November 13, 2017. Ana siya quote, "My brother Diddy is doing a world of good for these kids," unquote. Gidelete na niya nga tweet. Oo. Is this in connection to Diddy? Yes, of course. Kaya gidelete gani niya nga Yes. specific kayo, but that does not necessarily mean nga appeal siya sa freak offs. Dili ta pwede mag-judge ana. Ay, oo. Basta kay kanang supporter. Dili lang siguro siya nga gusto ma-associate kang Diddy hantod karon. Mo nang gi-delete na niya nga tweet, di ba? Steve Harvey has removed the tweet from 2017 in which he praised Sean Diddy Combs, saying, "My brother Diddy is doing a world of good for these kids. This move follows a wave of celebrities." Ay, 2017 na tweet. Niya pagkaman. Karaan na nga tweet. Wave of celebrities distancing themselves from Diddy after his recent arrest on charges of sex trafficking, racketeering, and other crimes. Muna to siya. So, nag-delete siya tweet, yes, connected, diba? But that doesn't mean nga appeal siya na siya gibuhat nga mali, appeal siya sa freak-offs, nag-racketeering po siya, nag-sex trafficking po siya, dili na, nga na ang pasabot. Nag-delete means... Nag-delete lang siya. Oo. Pero kung ka na mag-away mo sa imong miga, delete mo mga picture sa isa't isa. Sa kung wala pa yung social media, ang buhaton nimo, pag dili na kasaya, gisiun nimo siya sa picture. Ay, oo. Ingana. I-cut man na. Guntingon nimo siya sa picture mo na ang imong picture awkward kay shape. Sunod bitaw. sa imong body. Naka-outline siya. Naka-outline. Sa ato pa, ingana ra po tong gibuhat ni Steve. Possibly. Possibly. Pero wata kabalo, mag-reveal ba na in the coming months kanang FBI ba jud tong investigation. Dili man na magpatakag kaso ang FBI. Kumbaga guys, ang FBI equivalent right man jud to mga listeners, no? Ang FBI equivalent sa NBI. Kung ang police ang nag-investigate sa mga dire sa Pilipinas, fine, big deal na siya, di ba? Pero kung NBI ang nag-investigate sa mga, it's a much bigger deal, di ba? Same with US. Kung state police ang nag-investigate sa mga, it's a big deal. But if FBI na gani ang nag-file og case against sa mga, it's a much bigger deal. National. Tibuok country. So, yung na siya, guys. Pero kung ang FBI ang nag-investigate, wata kabalo in the coming months na yung mga ma-reveal diha nga uban nga appeal gyud si Steve Harvey sa freak-offs. Pero kuan pa na siya kanang sa pagkakaron so far, mura lang siya nag-distance. Wala tayong nahibalaan sa iya ha. Aside sa gidelete niya yung tweet. Ana lang good. Ayaw dayon mo judge. Judge mo dayon. Dagan kayo mga news. Dagan na kayo nang delete o mga post. Appeal yun na sila. Ayaw mo pag-ana. Innocent until proven guilty. Tama. Pink! Si kinsa ni si Pink? Sample daw, be? Naunahan ko ni mo. Kung paunahan na yun din ni. Sample. Akong ganahan ni Pink kay most girls. Most girls want a man with a bling-bling. Don't want mo. Ang sari sunod na. Don't wanna got the ching-ching. Don't want a ring, got the ching-ching. I just want real love. Ay, sus, gaya po sa cheer. Wala. So late.
Sama na, oy. O niya, pagkaman. Oh, muna siya si Pink, guys. Kabalo naman si Kinsa si Pink. Ito kung Pink og buhok. Grabe naman pud mo, oy. Oh, dili na siya pink og buhok Karon. Oh, Sa una, sa 20... Paggawas niya. 2000s. Paggawas niya. 2000s. Oh, paggawas niya, Pink yung buhok. pink yung buhok mo. Ganing pink. Oh, siya ro pa mo kaila kay Pink. Pink lagi siya buhok sa unang panahon. Oh. Sa iyang mga video. Sa una. Karon dili na siya pink og buhok, okay? Nag-delete pud siya og Twitter. Nang delete po siya. Gidelete yun niya iyang Twitter nga account man yata Ay, to. ati buok account ko di Oh, ay. gi-wipe clean yun niya. I wiped my Twitter clean. Murag ana ba? Natingala siya nganong na-viral siya karon. Oh. Kay ngano daw gina-connect siya kay Didi. Nga iya man daw nang gidelete kato pang February 6, 2024. This year. This year gidelete na niya yung Twitter. It's not So nauna siya. sa sa nadakpan Didi ba issue. si Didi September 16. So O, gani. nag-delete si Pink og Twitter posts February 6. O, dugay na. Dugay na. Pero take note, gi-interview ni Shay Shay si Cat Williams January 6. Oh. So dili pasabot guys nga connected na kay Didi, di ba? Wata kabalo sa reason, di lang gid siya ganahan og Twitter or X karon. Ana The lang. timing is sus. At the timing is sus. Pero dili gihapon. Ay, layo raman. Kay, na-mention ba dahil si Pink sa Shay Cat Williams interview? Wala man. Wala, pero basig kabalo lang siya. Hulon, appeal ba jud ko ana ng mga party. Oy, Nakabayan opinion jud lang ko. na, opinion. Opinion lang do. At one point, nakabaya jud ko. Murag ana, babasin lang no. Wala ta kabalo. Di ba? Pero dili man na pasabot nga tinuod na jud na nga connected jud ang dahilan nga nung gidelete ni Pink yang Twitter post connected na kay Didi. Dili na mao, Dili okay? na maon. Pero na-timingan lang siya ba? Kisa pa isa na nag-delete og mga posts. Kisa pa man. Kisa pa. Si Megan Fox. Sample. Saan pag-sample ni Megan Fox? Basta guys, di man ko na siya singer, so di mi ka-sample no. Like, disod pag butindog ko niya, mag-post-post diri. Di may pareag lang ni Megan Fox. Basta mo na siya tong paggawa sa Transformers na films, sa early Transformers na films, kaya dagan na bayag bago na Transformers ron, siya ang katong protagonist na babae. Okay, na partner ni Shia LaBeouf. Shia Labaw na ko. Labaw na. Ambot Shia or Shia? Shia akong pagkadungog. Basta muna siya guys, kato siya. Okay? So, let me read something. Quote, Megan Fox has deleted all her posts on Instagram and wiped her ex, formerly Twitter account, leaving fans speculating it may be connected to the recent arrest of Sean Diddy Combs. Diddy is facing charges of sex trafficking and racketeering with allegations dating back to 2008. Fox's move comes shortly after similar actions by Usher and Pink, who also deleted their post on X. Fans quickly took to social media to react. So, Grabe jud kaayo ni makareact ka mga fans ba? Automatic. kung mag-delete ko post karon, connected kung Didi. No, delikado na kaayo karon no kay ma-connect dayon kay Didi tanan. Dili man na yung anak, guys. What if nag-away lang sila ni Machine Gun Kelly? Malay nimo. Oh. Ay, sila pa ba? Na, 'di ba pag mag-away may ninaknak, mag-unfriend me sa Facebook. 'Di ba nga na? Gani, mura nga lang Uy, nga na lang gud siguro. Ayaw lang gud mug ayaw hatagig malisya na sila Megan Fox. Uy. At innocent until proven guilty. Gani no. Let's practice that. Dili ta mag public assassination. Unsa ta public assassination? Public Cancellation? Public cancellation, no. Ako gipangita na term. Trial by publicity. Mo na siya ang term na akong gipangita. Trial by publicity. Dili na mo. Dili na mo. Ay, dili naman. Oo, sa man ang. Ikaw man din naguna-una sa akong utok. I'm trying to. Trial. Oo naman to. Trial by publicity. Dili, it doesn't sound right. Oh, anyway, it'll come to me. It'll come to you later. Character assassination daw, ingon ni Tear Blank. Ay, hala! Ay, ana, mo de na ang pasabot. Ay, ang ato ang pasabot. Sige. Pero naapa ko isa na ginaisip ka ng trial. Oo. Oh, anyway. Anywho.
O, sagdira na sila. Ang ana man dyan na ang mag-uyab, mag-away. Na-end na ba ya ilahang, di ba fiancé na silang duha? Oo. Engaged na sila? Oh. O, nag-end na ba ya na tong, dugay na, dugay na. March 21, 2024, dili na sila engaged. Pero basin, di ba, nabay uban nga magbulag, magbalik, magbalik. Basig day katong pag-delete niya sa post, gusto lang din siya mag-delete kay, ayoko nang makita ang mukha ni Machine Gun Kelly. Gani, basta hindi ay connected sa iyang pagkauya ba? Yan na lang, good. Ayan mo, react dayon ka mo, react dayon mo. Giuluhan ba na mo, so ni-react me. Okay. Sige, next. Go. Noon sa day ni si Christina Aguilera. Si Christina Aguilera, nanambok na mayat mga tao na nga suko. Nga mabuot ba ng mga tao? Pwede ka magbutang og picture sa kuan, sa atong screen. Ipakita lang for context. Pero kana lang, i-crop lang di o dapit. Ayaw po tanan, makita atong mga codigs. Ipakita sa atong live stream viewers ang context. Wala sabi, pakita tang picture. Can we talk for a minute? Girl, I want to know your name. Can we talk for a minute? Tara na! Ano na? Bawas na lagot, ha? Ala, uy, siya. Sige guys, so muna siya ang atong context para lang makita sa atong live stream viewers na unsa na day ay ang itsura ni Christina Aguilera. She doesn't even look big, pero kanang relative lang sa iyang sariling lawas ba? She doesn't. Katong 2016, katong ihang outfit na black and white. Black and medyo white. curvy, meaty. Meaty. Thick. Malaman. THICC. Malasa. Thick with 2 C's. Masarap. Period. Nya katong 2020 cleavage. Dili pa jud pantay iyang cleavage, guys. Tanawa pagod na. Ha? Dili pantay iyang cleavage. Grabe pud ka makakuan. Uy. Look. Grabe, uy. Look! Dili pantay! Di okay ra na guys kay no two breasts are alike. Breasts are not twins. They're sisters. Mo ba batog di lain tagnaw. Ana din na ang mga aping sa imong kuan. Lain yun din na. Pero kani jud ang ato ang karon 2024 mo na niyang itsura guys. Mura siya kapayat ni, kung familiar mo ni Ariana Grande, kay payat ba jud guys siya no? Sexy kayo. Mo na ni si Christina karon. Back to the past na body. Mura siya 20s body. Nibalik siya sa iyang pagka-20s body. Yes. Grabe ka sexy. Ang issue ani guys, wala may issue. Why are we talking about it? Di daghan man gud siya, daghan kay nag-post. Akong newsfeed, daghan nag-worry sa iya ha. Naunsya na siya or na siya kanang payatan nimo oy mga naana na mga tao no, pero sige lang ana naman. Kanang daghan kayo kanang pero ani mo guni siya kani iyang latest reveal September 2024 June nahitabo September 27 2024 ni ato siya og Barry's sa West Hollywood kanang Barry's guys mura siya og kung sa Pilipinas pa atong tawagan na gym pero dito kay kanang daghan mi na sila arte-arte ng mga names sa US so bootcamp mga ana-ana mga HIIT bootcamp mga ana-ana di na ta masabtan kay di man ta naga-exercise basta kay gym na diha okay gym nagkuan siya mura siya nag-promote og something product na shake basta murag ana basta yung ana tapos si Sloan maguna kong source ani katong YouTuber nga about celebrity gossip pa kana si Sloan dito gyud daw siya ga-gym sa West Hollywood na Barry's kung kaning Barry's daghan man kaya og locations unsa niya pagkabalo nga dito pangitaon si Christina wala ko kabalo basta ingon siya nga sa kadugay-dugay na niya na sige balik-balik sa Barry's wala pa jud na siya kita ni Christina didto ang ako lang maingon is basig na siya sariling gym sa balay gani si Britney Spears naman siya sariling gym sa balay unya Barry's lang kanang provided by Barry's basin no mga unya na di ay or kanang gi-kontrata siya ni Barry pero actually kuan man ni na rumored nga Ozempic lagi daw ang reason nga nung namayat og ana si Christina Aguilera. And for context, mo ni siya ang Ozempic guys. I will read something, okay? Quote, Ozempic is a prescription medication used to help manage type 2 diabetes and promote weight loss in certain individuals. Its active ingredient is
semaglutide, which belongs to a class of drugs na treat o diabetes. Tapos, Ozempic, initially approved to treat diabetes, has also gained attention for its weight loss effects, particularly after clinical trials showed significant weight reduction in patients. As a result, it's sometimes used off-label for weight management, especially sa mga celebrities. So, nahimo na siyang pagmamayat ka, uy, Ozempic. murag house, ano tawagan na? Household name? Yes, murag mo siyang ana. Tanan gyud artista mamayat, uy, Ozempic. Uy, Ozempic. Ozempic, oo. Allegedly, na-addict daw si Christina Aguilera ani. Allegedly ha, I'm not saying it's a fact. Allegedly, na-addict daw siya ani. Maski daw dili na kailangan mag-Ozempic, nagapa-inject ka po siya weekly. Ani. That's why she kanang naingana na iyang figure karon nga payat kaayo nga kuan, 'di ba? Pero dapat pasagdan na to siya. Iyaha man ang kwarta gipalit sa Ozempic kung nag-Ozempic galing siya. O kung nag-gym siya niya, wala nimo siya nakitaan, basing nag-gym siya sa iyang balay. 'Di ba? Pero bisan pag Ozempic, anong daimbot man ka? Ayo pagbot dili man ikaw nagpalit sa Mercury Drug. Di man ikaw nipalit sa Rose Pharmacy. Di man ikaw nipalit sa Watsons. Si Christina nanugo na siya og lain. Kiti man siya mo palit. Iyahang PA. Iyang papaliton. Or ang ihang doktor mo adto sa iyang balay, i-injekan siya Ozempic. Ay, wala naman na sila mga sariling doktor ba yan, napatawagon ng home padung service, silang balay. Home service. Pasag di lang na sila. Mo gani, no? Kaya nga dili man na nimo kwarta ang gipalit sa Ozempic. Nya dili man po na imong halawas. Nya ngano man day kung ma-concern ka, maunsa day siya. Dili man na makadaot, wala siya pakialam. Kung naa may side effects, siya na'y bahala na musagang. Si Christina ang musagang sa side effects. Nausea, vomiting. Mano siya, sakit kaayo akong ulo. Birisi na niya. Pero dili pasabot, di nga mag-apil-apil na ta. Wala ta sa meeting. Dili man yata ni siya makadaot, no? Wala ta kabalo kay, bag-ulang ba ni na drug, no? Sa bagay, bago ni. I don't know, maybe in the last 5 years or 6 years, 7 years, I don't know. Pero, murag og penicillin. Ano niabot na sa akong brain? Ngano man I've read somewhere. Ngano naka-mention ka og penicillin? Di ba sa una mo ng antibiotic and then they recalled everything na penicillin. They stopped producing it kaya na side effect na dili makamaayo. So they changed it to amoxicillin. Mo ba? Correct me if I'm wrong. Please comment there if I'm correct. Please comment if Ano ding ay mo, wala na ba makapalit ka? Wala na. Wala na ba dahil? No pa man. Nagpalit ka when? 2 years ago. Discontinue na daw na ka ng mga eye drops. Nga naman. I don't know. Siguro kay, di ba yung man na, dapat ang medicine, need you na testing. Si Christina ang beta tester. Halagi mo taog beta tester sa IMO? Wala, dili ko sure ha. Correct me, and if I'm correct, please comment. If I'm not correct, don't comment. If she's not correct, just say, wrong. No, you're wrong, ana. Pero, muna ko nako nabasahan somewhere out there, nakalimot ko, basta, makaread lang ko sometimes ka ng mga blog. Blog jud ang source. Dili man lang news report. Blog jud. Ana good. I seen this on TikTok. And it passed as a fact. Guys, di ba tama ko na wala na ang mga eye drops and penicillin? Penicillin or penicillin? Maski unsa. Basta nawala na siya. Kay kato mga naunag take gihimo na silang beta tester. Karon si Christina na pud ang beta tester sa Ozempic. So kung daghan na sila. So after 20 years, mabal-an na to kung maunsa ba sila, malibat ba ilang mata or what? Wala. Basta ilahan na ng problema. Dili ta mga suko nga. Mo ba na ang reason nga nung murag medyo nabuang si Britney. Kay dagan kayo sige judge iyang weight, iyang body ng kanang dili lang kay na judge, ginadiktahan gyud siya sa iyang mga managers, dad, ginadiktahan gyud siya. Kung unsa dapat payat ka perminti, ana nya ma-stress na siya, ma-depress na siya, di ba? Murag silingan ni Britney Spears ta. Kabalo ta sa kanang mama ni Gigi Hadid, model ron. One of the top models ron. Kanang uyab ni The Weeknd.
Dili si Bella ang uyab. Bella Ex. Abi na ko, basta hindi ay puli-puli ang sisters. Okay, sige pa dayon. Oh, kay sa una pa, bata pa na sila. Ana si Gigi, magutom kayo ko ma. Reenactment lang ni siya, guys. Magutom kayo ko ma. Ano din mama? O pagkaon og almond. Usapa og tarong ha. Kanang every kanang disintegration sa imong almond dapat kanang ma-savor sa imong teeth. Ana. Usapa og tarong ha. Isa ra ka almond, nya gutom na kay siya niya. Isa ra ka almond nagipakaon. Kaluoy po. Oo. Dagan kay kung mani diri day. Dugangan na tong isa. Pero they're Traumatized for life. wala man ambot lang nila kay they're living the supermodel life. They're happy, they're beautiful. You look like Linda Evangelista. Very good. Bahala sila. Ilan na ng life. Ay po pag-apil-apil. Anyway. Unless if it's a crime. Kung crime, kung dira crime, na ta. mag-apil-apil mo. Kana ayaw mo pag hilom-hilom. May lang ba mong mga suko sa mga artista nga nanambok na mayat pero pag inyong silingan gani kay kanang nakahiring mo nga gina-abuse niya ang iyang dog or cat. Di naman ba mo manumbong? Na. Gani. So take action when it's a crime. Tama. Pero pag mga chismis o mga update ba, keyboard warrior dahil, ang nanong na mayat, ngano na nambok, ngano alo naglawas ay. Ana, lain kayo mga batasan mo. Lain. Lain siya. Pare katong kuan god katong babae ba sa Iron Woman? Ay Iron Man. Iron Woman sa Iron Man ba? Iron Woman sa Iron Man. Katong bugason daw siya o gunsa. Ginakuan siya, gina-judge iyang kalawasan. Let's call her out for her crime but not for her body. So muna na siya, pasagdan na to si Christina Aguilera kung mamayat og manambok. Okay? Nya kung na siya mahitabo sa iyaha na ng sala because sige man siya take og Ozempic nga padayon maski dili na kailangan. Iyaha na. Okay? Watch yourself. Kung sa inyo mga comments. Moving on. Nya pagkaman. Moving on. Unsa man tayo maingon? Masuko ba si Kevin pag interrupt ka? Dili ba kay kanang masuko ta sa mga body shamer niya basin taod-taod na tay i-body shame. Tama din. In addition to that. Sayang ba kay ang kanibayang US no? Kay ilaha ba na ang initiative ng kanang dapat wala na tay body shaming. Let's accept all body types, di ba? Ilang mga role models, si mga Nicki Minaj, Megan Thee Stallion, Cardi B, mga big butt. Big butt. Uy, namayat Big ba si boobs. Megan Thee Stallion? Lagi na ba? Mag-comment na po sa lawas. Namayat siya Di, ningon raman ko na namayat siya. Sexy kay siya. Gani. Ana raman akong gingon. Pero ang trajectory ba kay kanang padulong na mawala unta kanang ma-accept unta sa tanan ba nga kanang ang mga kung big booty curvy okay lang kung dakuon okay lang, kung payat okay lang, ano ba? Pero murag na balik na punta sa dati ba? Ni backwards na punta. Balik na punta sa 90s na ang mga babae kay murag dapat kanang kuan jud ano siya 36 24 34. Dili gyud ang mga 90s na mga babae murag anorexic street. Gisa man na. Kaya mga Kate Moss, mga Winona Ryder, mga Tyra Banks. Wag ko nagapay attention anang unsay lawas ni kuan ana. Kuan raman na kanang mga supermodels sa una ba? Superficial kayo mo ba? Dapat ang inyong tan-awon kay kung kuan ba sila kanang bright ba sila kay kung bugo di ko ganahan makigstorya. Sorry kayo. Kaya dili ta mag-comment sa ano na lang sa bodily appearance. Ay sorry. Asa ang mute ani? Asa ang mute? Kabalo na ko asa ang mute. Okay, mute. go. Let's go. Tapos guys, basta mo na to. Di na ako ignore akong ubang comments about anak kay medyo lain man basig ma-cancel ta diri. Kay basig datay borderline nga kuan. Anyway, next na uluhan is ang mga tao sige thank you kay Beyonce ngano kaha. Ikaw na good storya na kay wa jud ko kasabot ngano nang thank you Beyonce. Actually kasabot na ko gamay gistorya niya na habang nagkaon ko pero ipadayon og storya dali ah. Okay, kabalo daw na si Beyonce sa tanang panghitabo. Kang Didi. Si Beyonce o si Jay-Z. Kabalo daw na siya tanan. Sinister lang na siya ng mga conspiracy. Conspiracy theory lang ni siya, guys. Sige. Urban legend lang ni siya, guys. Sige. There's no proof.
But it's an urban legend. Isulti Everybody ang knows about it. Isulti ang imong conspiracy. So apparently, Beyonce and Jay-Z is behind the death of Aaliyah, Left Eye, Michael Jackson, Michael Jackson, kinsa pa na mga nangamatay. Tupac, Siguro. Biggie. Siguro. Oh. They're behind it with the help of Diddy. They're best friends. So, para dili ka mamatay, dapat pasalamatan nimo si Beyonce. Pag madaog ka og award. Context sa mga comment na ko makita nga, mag-thank you Beyonce. Oh. Dapat pasalamatan gini mo si Beyonce. Thank you, Beyonce. Murag ka nang, kumbaga ka nang, murag ka nag-thank you sa Ginoo. Oh, siguro. Ang murag ingana ang ilang murag meme level. Si Beyonce ang Ginoo. Murag ana. Si Rihanna nagpasalamat kang Beyonce. Sa kanus ana? Ambot lang basta ka sa isa ka awards. Grammys. Siguro VMAs. mga Grammys, mga VMAs ana. Si Lizzo nagpasalamat kang Beyonce. Si Adele. Si Adele nagpasalamat kang Beyonce. Si Taylor Swift mo dawat siya og award pero murag wala niya pasalamat si Beyonce ba Kanye West ran up the stage to the rescue kay para i-save niya si Taylor Swift. Si Kanye ang nagpasalamat para nagpasalamat kang Beyonce para kang Taylor. Para dili mamatay si Taylor. Para dili mamatay si Taylor. Kuyawa no conspiracy. Gisave ni Kanye West ang kinabuhi ni Taylor Swift. Sa unang i-bash pa na si Kanye. Gibash ni mo si Kanye. Hindi ba kitang tanan Ay, Ning bash na kay Kanye kung ano, nagbida-bida man ni siya sa Grammys. Di ba? Daghang kay nangasugo. Why you taking Taylor Swift's spotlight away from her? Pero ang conspiracy is girescue gid niya si Taylor para dili mamatay. Dapat ipasalamatan gud si Beyonce. Kay murag pasabot wala na man balak si Taylor na pasalamatan si Beyonce. Mo to ning intervene si Kanye. So gusto lang nako magpasalamat kang Beyonce. Thank you, Beyonce. Thank you for producing our show. Yes. For being the DJ. She's everything to The brains. Okay. Mora to guys. Mora to guys. Ang last na tuuluhan, si Jen Barangan. Uy, isa ka viral sensation. Nag-flash sa Olivia Rodrigo na concert ang mga tao nangasuko. Sige, context sa kinsa si Jen Barangan. Okay? Jen Barangan is a TikTok star and content creator from the Philippines. She shares fashion, dance, and lip sync videos on her self-titled TikTok account, where she has more than 3.7 million followers. She is also a YouTuber with over 684,000 subscribers. Very famous, very popular. Masking famous ki siya no, tanaw ra god 3.7 million kadaghan ana, guys. Dagan kayo na, pero wadyo ko kailan niya. Wala hapit sa ko, Ay, kasagaran magod akong content creator, ginatanaw, Bisaya, ramampod good. Kung local jug kayo, akong tanawon. Kana mga Telma, mga Royal Divina, mga TG, Napaisa. Melay, saman. Katong, si Rickmar. Dili, katong tigulang ba si auntie? Ay, si Papa Vince. Ay, Papa Vince. Si Papa Vince. Kada mga ana ba mga Bisaya jud nga content creator, pero kung mga Tagalog based na naman po koy gina-follow per dili nga kadaghan mas daghan jud sa Bisaya nga kuan. Anyway, content wala mi creator. kaila kang Jen Barangan, amo pa siyang gi-search. Gi-search pa naman. We searched and then we read it. Tapos tapos kinsa pud na si Olivia Rodrigo kay siya man ang nag-concert. Siya ang nag-concert. Ani ni siya. Si Jen Barangan, istorya sa nato kung anong na-istoryahan nato si Jen Barangan karon. Si Jen Manggod, nag-viral ang iyang post nga naa siya sa concert ni Olivia Rodrigo, no? Si Olivia Rodrigo nag-concert sa Pilipinas. Sa Pilipinas, international star, very beautiful. Sa Philippine Arena. Sa Philippine Arena. Okay. International star, American. Part Filipino. Nag-concert siya sa Manila, Philippines. Unya ni attend si Jen Barangan, among others. Unya, habang nag-perform si Olivia, ang usual na to makita, kay syempre ginavideohan ang songer, ang performer. Pero this time, siya. gibideohan niya ang sarili.
Wake up, babe. A new pet peeve just dropped. Oh. Kay karon pata kita ani nga behavior. Videohan niya iyang sarili habang nagatanaw og concert. Karon pa ko ana kita. Ako kita magkuana pero dili Pinoy. Like kanang kung mga mukanta sa mga Taylor Swift, yung videoan nilang sarili nga manghilak. Okay lang man na nag-viral po siya diri sa Pilipinas kay first time siguro ni naitabo sa Pilipinas. Oh, nya kay Pilipinas. sikat ba siya? Oo. So, mo to siya guys. Guys, kinsa si Olivia Rodrigo sa Oh, sikin sa si Olivia Rodrigo. Wala sila kaila kaya Sampuli. kay pang Gen Z man guna siya nga artist. Oh, bago-baguhan na Oh, siya. mag-sample ta uy. Oh, Di ba ta mag-sample. maulaw? Oh, sige. Driver's license man ako nabalaan. And I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. Tama na mo lang to, guys. Oh. Muna siya ang kanta ni Olivia Rodrigo. Kuan ba na siya, guys? Part Filipino ba na siya? Si Olivia Rodrigo Duterte. Dugaya sa ako ang ano eh. Dugaya niya sound effect. Dugaya. Dapat ako Naanad lang ka nga, dili kayo mo gamit. Pero karon dapat gamit ka. Okay? Kalimot ko sa akong Maximize soundboard mo ba. ang O, imong pagkakamay. Okay. Si Olivia Rodrigo is part Filipino. Her father is of Filipino descent, which Ay, abin ako her father is Rodrigo Duterte. Rodrigo Duterte, which she has openly discussed in interviews. This heritage has been an important aspect of her identity, and she has expressed pride in her Filipino roots, especially during her recent concert in the Philippines. And then actually, she made headlines not only because she just did her concert in the Philippines, but also all of her profits sa concert niya recently kay gidonate niya tanan. Hayahay kayo ang non-profit organization na nakadawat, which is ang tantananan kisa man JH Piego, a non-profit organization. Very, very Swerte. fortunate organization. Sige. Thank you so much, Olivia. Thank you, Olivia. Dili, thank you, Beyonce. Ay, dili. Thank you, Beyonce. O, Olivia. Ah, okay. So, nag-flash siya habang nag-concert. Siguro, ano siya? Kutay mo, ano yung cellphone? Babe, I need a cell phone. I need a cell phone. Kaning remote na lang. Kaning remote mo. Ni ang kuan. Ang cellphone. And I know we weren't perfect, but yan, nag-selfie siya. Nag-selfie Maring ana siya. ba? Maring ana. Nag-selfie. Dili. Back camera kay di ba na flash? Back camera. Rear camera. Nga na may flash. Gi-flash niya yung sarili. Og dili na siya kadali ha tibuok song. Or tibuok concert. Tibuok concert. Mo lang natuwa na balaan. Kamo na lang confirm kung tibuok song ba o tibuok concert na niya gibuhat. Lain kayo na, guys. Una sa tanan, ako mismo, pag na ako'y nami makasugat sakyanan nga kusog kayo og high beam, O gani, masuko gani ko. Sakit man as Kadali mata. lang ko na, like magsugat na mo 1 second, 2 seconds, 3 seconds, 5 seconds tops. Kana gani mag-picture nga na ay flash. Sakit man na sa mata. Flash lang gani na split second. At least na kay warning nga. Mag-picture ta 1, 2, 3, ga-expect ka na flash. Kanang sakyanan, masuko ko ana kay grabe mo ram tagwala sa syudad. Dagan kay puste ba? Dahan kaayo puste ang atong kalsada diri. Tapos high beam ka mura kag nasa bukid nga walay suga. Gamiton naman ang high beam, di ka kita. Niya kay klaro man kayong dalan, masking gabi kay dagan magsuga atong mga kalsada, ngano man mag-high beam ka. Di, wala na sila kabalo. So, kana palang gani, masuko. Kung usa na lang kung nag-flash ang imong, nakasalikod ni Jen Baranga, nag-concert si Olivia. So, ano yung pagkakita ang Olivia, kung nagsakit ay mo mata? Gani, dili ni mo makita. Kaya di ba ingon ana man ha, pag naay suga in front, dili ni mo makita beyond that light. Maglagot na yung ana, guys ba? Maglagot ko ana. Storyahan na to na, ang uban pang mga concert etiquette na dili dapat ginabuhat ba? Ano mga ingana, dapat ato nang istoryahan bi karon dayon. Ayaw mo pag-ingon ana, dili mo mag-flash photography. Kaya di ba bawal man na? Bawal bitaw na. Ano kisa man nag-ingon nga mag-flash photo, dili gani. Mag-flash video? Flash video. Bugo eh. Ingana na gyud ka narcissistic bay. Tanan na lang himuon og content bay. Just enjoy the moment. Ay, sige, kamo, naraman na sa inyo ha eh.
Dili ni advice. Basta dili ni advice sa mga guys. Ang amo lang nag-express lang mi sa amo ang Mga kalagot lang. Kaligot-got. So aside sa flashlight, Oh. usa pa ang lain na mga etiquette na dapat ma-aware ang mga tao nga dili buhaton sa concert. Napakuilain ka nang i-bring up ba kaning about sa concert etiquette ba? Kanang being rude to opening acts. Ay, naada una na. Naing ana oy. Wala man gud ko ga concert, guys. Ay, wala ko ga attend ng concert, guys. So, sige, unsa man ang being Di rude? ko tahay lang let's say lokal kaayo, lokal. Oh. Let's say gusto ka maadto og concert sa Itchy Worms. Mm. O na. Na free concert ang Itchy Worms sa kutay sa Crocodile Park. O nga na. Example lang ni guys. Nga. Tapos syempre before mo tugtog ang Itchy Worms, naman jud na mo tugtog nga before sa ilaha. Front act ang tawag ana. Oh. Nga ang mga tao kay kana siguro ignorante gyud kaayo. Ang expect nila Itchy Worms lang. Naman jud na mo perform nga dili yata sila kaila. Magbu. Hala, kalain na, Loy. Or kana i-chant ang name sa main band like Itchy Worms habang gatugtog ang kuan. Hala, kalain Ang front ba na? act, Batasan. Lain na siya batasan. Kalain ng batasan. Oh. Kay recently katong nag-ingon ko ba nag-attend ko concert kring. Yan ay front act ang main act. Oh. Oh. Kay gina-chant nila ang kuan, ang name ni ni Tori Kelly habang naga-perform tong front act. Hala, bastos mo na, oy. Oh, Tori, pero naga-perform ang kuan. Hala, bastos mo na, ingon na. Ayaw mo pag-ana. Bastos ka ayo. Nga, di biya kakabadlong ka. Saba biya kayo. Alam nga naman mamahush. Ay, ayaw pag-ana. Mag-ana-ana, di ko. Karon kayo. Lain kayo. O, ayaw mo pag-ana. Pasagdi lang ninyo mag-perform ang front act, maski wa mo kaila. And, i-enjoy ninyo ang moment. Kay mo man na ang chance ninyo para mailhan sila. Mao gani. Para, kung hawd ba gyud sila, hawd ba mo kanta, ana good. Ang isa pa kanang magmaoy sa concert, whether nakainom or wala, naadyoy KSP. Unsang klase? Kanang maoy, kanang nakainom siguro or naka-drugs. Guys, ang laptop ni Kringkay namatay. Nabuhi lang siya dayon. Balik ta. Balik sa tong topic, mag-deodorant ta guys. Ngano wala nag-deodorant? Basin lang good. Nag-ingon lang ko reminders. Diba? Ayo. Reminders. Number 1, ayaw pag flashlight or flash photography or flash videography. Number 2, ayaw pag rude sa front act. Maski wa mo kaila. Be respectful. Number 3, ayaw pag maoy. Ayaw pag bida-bida. Number 4, banners. Dili magdala og banners na dagko kayo niya. Permente i-up all throughout the whole concert. O, patanawa po ng nasa inyong likod. O, kadi ka kita. Oh. Ayaw mo pag binastos. Asa ko number 1, 2, 3, 4, 5. Ang number 5 is deodorant. Wear deodorant. Reminders lang ni guys. deodorant. Basin lang makalimot. Yung mag-ala ba yan sa concert. Woo! Niya, pag ang imong Kamot katapan kayo, na dili, eh. woo! Matay siya. Katong, okay, 1, 2, 1, 2, 3. Katong Vine Boom ba? Vine Boom. Hiya to guys, ha? Ano? Woo! Niya, Vine Boom na po. Woo! Woo! Ana. Gitiming siya sa sound. Loya na to eh. O sige. Diba, number 5 tong deodorant. Number 6. Oh. Importante kayo ni. Manot brush ta. Alam ko nung dili mamanat brush. Guys, magsige ba mo siya ito. Woo! Ngayon mo atubangan na po. Vine Boom. Woo! Bokay nagbaba. Manot brush eh. Aside sa mag-toothbrush, tiluka jud inyong dila gani. Ang tilukon ba? Katuntang scraper. Tang palit mo scraper. ato. Tapos pagkahuman, Kung wala mo ato, brushy brush, lang. brush ang inyong dila. Brushy. Oh. Tapos, mag-mouthwash. Oh, mouthwash. Kung wala mo yung mouthwash, salt Asin gargle. tubig. Ay, oh. Salt gargle. Asin tubig. Oh, salt. Tapos, magdala pa siya og mints. Oh. Mince pag yun. Okay. Somehow, kaning atong manot brush na di man na siya valid for 24 hours. Ma-experiment yun ang kahumot sa imong baba for approximately a few hours after. Amo na, magdala ang mince to touch up. Oh, touch up. Oh, kanang Oh, touch up man na. okay. Reminders lang na, guys. Ha, para kayong Jen Barangan.
Ang kanjen kay nagkuan raman siya, puning nag-video bataan. raman siya. Ang bataan ni sige labas-pasok. Bunalan na gyud ako ning bataan ni dali bi. Ganina ba kasi labas-pasok ka? Bunalan ta karon. Dali ba? Bunalan ko na imong lubot ngisi-ngisi lang baya. Okay. Ang bana dito nako. Naglabas-pasok. Sige. So nagstoryahan na lang man ta about concert or gathering. Ay concert, di ay etiquette. Same raman yun na siya sa gathering etiquette or party etiquette. Dapat di ba dapat dili ka mag-flash photography or flash videography sa mga party or gathering. Oh, Unless of course kung intimate kayo kamo lang di mga friends ra mo, they can forgive you right away. But if it's like a room full of people, like 100 people, what if this la ganahan na picturean nimo? di Creepy ka nga tao. di ba applicable man na dili maggamit og flash? Dili, well, not be rude sa opening acts. Wala may opening acts, pero any act na gi-present sa kanang party or gathering, be respectful, di ba? Dili magmaoy, dili magamit og banners, dili mag-deodorant, mag-toothbrush ug mag-mints. Applicable man na siya. Napakoy mga pet peeve aning sa party or gathering, di ba? Number 1, ayaw pagdala og mga +1 nga dili man kagiingnan nga magdalag +1. Alam, magdala-dala lang kag +1, wa kagiing na makadala ka. Ang worst ana kay nagdala ka og +3. Natay mga kailaan na, uy. Na. Naapag mas worse, wa ka na invite di abot gyud ka. Grabe naman pod na, uy. Di ba? Don't bring yourself if you're not invited. Don't bring your friend if they're not invited. Di ba? Ngano man mo adto ka kung dili ka invited or ang imong friend dili invited. Kung ikaw lang invited, ikaw lang maadto. Ana lang na siya, guys. Ha? Dili na to i-abuso ato mga friends. Kay kutay budget ang ilang party, per head ang bayad. Bitaw. Kay karon baya ang mga catering na minimum siguro sa catering ron kay karon mga decent catering ha, dili tong mga nabay barato na catering pod. Pero na po yung mga mahalon. What if mahalon ang catering niya like 950 per head? $1,000 per head. Bisan pag baratuhon na catering, budgeted man na. Budgeted Nya man na. uban-uban ka nga wala ka na invite. Tama Jud. Lain man ang ingon Maski na. pag tag 100 per head lang na nga catering. Ang unod kay lumpia ra o pansit. Masakitan na po na sila Budgeted kung man ka. Okay, budgeted man na. Tama gani. Ayaw pag-ingana. Lain ka ba? Unya isa pa, what if ang imong gidala kay dili gyud niya kanang specifically kana na friend na imong gidala nga dili invited is dili siya ganahan ang host sa party. Di mo ko Ay, hala. na niya. Uy, gidala lagi na niya diri. Labi tao. Kay kadaghan na po ko naka-feel anak kring. Mo ba? Nang naay ni abot diri nga di ko ganahan. Ay, naa kay mga ingon ana. Daily, seem like I just can't get away. Hala, wala ka nagsample kang Christina Aguilera kaganina do. Come on over. Next! Kanang sa mga party lang niya po ng etiquette guys ha, or gathering etiquette. Ayaw pagbalot og pagkaon unless gi-announce nga pwede. Ngano mo balot magkagpagkaon nga wa ka gi-invite? Nakoy kailana. Grabe Dili. naman pod na, oy. Dili ba? What if invited ka? Pero namalot ka nga wala man ingon nga pwede mamalot. Ngano mamalot man pud ko nga wa ko giingnan, di man gani ko mamalot nga giingnan ko. Di ba, Pang? Ay, naamang ko siya. Ikaw ba, si kaglabas pasok, bunalan ka ron. Anyway. Naami live audience. Oh my God. Niya, mauna na. Ganun, ni balot kag pagkaon nga, wala man niingon nga, guys, magbalot na ta. Wala man ni-announce ana, pasabot, dili nila intention nga manghatag yun og pagkaon. Kay basig naa sila kabudgetan sa nabili na pagkaon, mga pamilya nila nga wala naka-attend, ipadala ba nila dito sa ilang mga silingan o isudan pagkagabi. Isudan na nila pagkagabi pagkauma. Naapoy mo ana nga, oy pagdalaan ni mo uli naka o pagdalaan ni ang katong giingnan na magdala, siya ra to magbalot. Basi mo apil-apil pug ka. Ay lagi ingnan siya nga mobalot. Ang announcement for her is applicable to me. Oy, mobalot pug ko. Kaya pwede na di ay mamalot. Nag-apil-apil man ni ang wala giingnan na pwede magbalot. Dili ta magbalot kung wala ta giingnan. Specifically, ikaw gyud ang giingnan. Uy, your full name. Pwede na ka magbalot. Full name. Yan na. Ayaw pagbalot, guys. Yan na pa isa.
morning, grabe yun ni siya. Ayaw pagbalot o pagkaon sa party while napay nagakaon. Ngano na ingon ana. Napay level Naayaw up, na. ana, napay level Ah. up. Ni balot ka nga napay nagkaon nga wala pa gyud gi-announce nga pwede day magbalot. Grabe naman pod na. Uy, Naatay kailana. di kay naaman ko na siya kaila na ingon ana guys. Oh. Guys, gikan na sa kasing-kasing ang iyang hinanakit karon. Ayaw mo pagbalot while napay nagakaon o worse wala pag announce nga pwede dita magbalot. Oh. What if kay na ako'y kanang mga anak nga wa pa nakaulig balay. Oh. Nang eskwela pa napa sa school. Unya na pag yun na siya kaila guys na kanang gi-take home ang tibuok container Putahe. nga wa pa nakuhaan. Ang tibuok putahe. Ang tibuok. Ay, ay, kaunan daw ni mo siya. I-comment ta niya. Ay sige, butang try comment. Oh. Dili magbalot pero ang tray ang dalaon. ang tibuok container ang gidala. Oh. Nakatry mi ana. Nga wala pa kakaon ang nang luto. Oh, nakatry mi ana. Nga gidala gyud ang tibuok tray sa sa pasta. Nga wa pa mi kakaon, nga confident pa kay mi, di na ta magluto pa kay natay pamahuog katong wala kayo na halin nga pasta na to, kita na ikaon ato ana. Sus pagkaugma, pag abri sa ref. Katong sound effects. Vine boom. Pag abri sa ref. Ay kadali lang. O sige, pag-abre sa ref. Pag abri sa ref. Oh, niya pag abri sa ref kay kuan. Wala di dito. Nasad mi kay imbis kay Ay, pag-abre nimo sa ref. oh, ing ana, Kasad. nasad mi ana kay ngano. Nag-expect jud mi nga dili ni magluto. Niya nakaluto na hinuon mi og egg, sir. Oh. Egg, sir. Egg, sir. Luya. Una, lain mo, ayaw mo pagbut-buot og balot nga. Wa man mo giingnan man pwede magbalot. Di ba? Unya, napatay mga etiquette sa party or gathering nga dili dapat nato pang buhaton, guys. Okay? Kana gong magbida-bida ka sa mga sa party. Sample. Ikaw ang bida. Sample. Kanang syempre, kung i-attend kag party dili gyud ikaw ang bida no. Kay attendant lang man ka, attendee ka ba? Oh. Di attendant na noon, empleyado na. Attendee ka sa party. Sa to pa dili ikaw ang host. Oh. Ang host sa party ang bida or ang celebrant. Na nag-birthday, siya ang bida. Na gikasal, sila ang bida. Okay? Ang gikasal ang bida, di ba? Ang celebrant ang bida, ang birthday boy or girl ang bida. Basta, kisa tong gi-celebrate mo, siya ang bida. Pero nakoy nabasahan nga, sa kasal, kutay kasal na mo sa mong bana. Uyab pa mong Junip. Oh. During reception, si Junip nag-propose sa imo. Wa pa jud minananghid. Why na nanghid? Oh. Tapos, ang mga photographer na focus ang attention dito sa proposal kay intense moment man to siya. Yes! I will marry you! Kunya pag-deliver sa mga picture, mas daghan pa ang picture sa proposal kaysa kasal. Oh, kaluoy po so bride and groom. Kaluoy ba ana? Oh, ayaw mo pag-ana. Bad na siya. As in, dili ta friend. Dili ko ganahan ana. Napay isa pa ka example. Kanang magsuot ka og mas bongga pa sa bride. Ay, ka na magsuot og puti. Oh, magsuot og puti. Labuan nimo ang bride. Mas blow up ang ano ba? Mas blow up ang dress. Mas burot. Mas burot. 'Di ba? Mas naihangin. Oh. Gi-pump. Oh. 'Di ba? Gi-inflate. Oh. Pero ang bride kay kanang kanang mga ano sa tawag ana? Kanang body form lang ba? Ang dress. Oh. Pero kamo kay naka-blow up jud, naka-inflate mo murag ligid. Oh. Ayaw mo pag-ana. Kay kuan ka or kung dili man galing blow up, naka-inflate ang inyong dress or kanang nakadako pero more revealing clothes mo kaysa sa bride. Labuan ninyo ang bride ba? White. Dili mo mag-ana. 'Di ba? Agaw eksena mo, maski wa mo gibuhat. Nakarelate ang duha ka audience nato diri Hello. Si Nathaniel Blank katong naa sila bisita nga di lagi magbalot pero ang tray man ang dalaon. Kaluoy pod. Napatay bag-ong commenter, si Saul Blank.
Oy, hello, Soul Blank! Oh, ano siya, overly powered main character. Ay, nakarelate na siya. Oh. Kailan na siya sa imong pasabot? Dili na siya na relatable character sa Ay, iyang basig life. na adi ay siya sarili niyang relatable character. Na siya Basin sarili di ay. kong main character sa iyang life. Oh, basta hindi ay. Oo. Lahi po na iyang Kaya pasabot. mo gamit sa iyang balay as a birthday party. Oh! Dili, uy. Mga example lang na siya. Example lang da, example. lang na siya. Okay. Napay isa. Ah. Kanang usa pa nga klaseng bida-bida. Kanang mag-speech nga wa ka gi-invite na mag-speech. Ah, naada yung na. Ing ana naka-attend kog kasal na ing ana ba? Da, Wala siya gi-invite na mag-speech. Wala. nikalit lang siya o Wala kana. jud, wala. Ang bina ang microphone ba ni anak siya? Oh, gikuha niyang mic. Tapos siya nag-speech. Oh. Maski wala siya gingnan nga mag-speech siya. Da. Oo. Then napakoy isa. Ah. Next. Oh, next. Oh. Ngano nawala na takan dyan, barangan, oy! Di kay kuan man na siya bida-bida ba? Ah, bida-bida. Connected na siya. Ah, connected, oh. Oo. Nang bring up lang taog mga etiquette nila sa concert, gathering, or parties, Okay. hindi nila buhaton. Oh. Kay para ang kani atong mga listeners, ma-inspire sila na sultian ang mga non-etiquetters in their life. Sultian ninyo, papaminawa sila ani. Mm. Oh. Usa ganito mga ubang etiquette, ay tama, di ay natakal man dito sa Dili ni Advice podcast. O paminawa ni friend. Oh. Kani friend, diri mao gini maka-learn ka ani friend. Napay isa guys, katong share nako sa inyo nga naay nangilog og mic. Dili man nangilog kundi nga gikuha gyud niya ang mic, pero dili man ilog in a sense. Mura gikuha lang niya tapos nag-speech siya sa kasal, sa reception. Napa isa kapet peeve na ko ani ang etiquette na dili dapat nato buhaton na ana ba. Gi-bring up niya iyang personal achievements during speech. Kuya wa ba ana? Na I'm valedictorian ako sa itong na school. What's that got to do with the bride and groom? Unsay labot na mo? Giingon niya nga valedictorian daw siya. Unsa pag ito pang? Basta niya tapos sa law school. Unsa to? Basta kami Unsay kalabutan? kami maninaknak nag-attend na tong asa ko unsa may labot sa ni kuan ay isulti ang pangalan ba? Unsa may labot sa among friend nga bride o ang groom? So may labot nila sa achievement nimo, sir. Wala mi L, wala mi labot. Wala mi naasinso sa imong gipangbuhat. Wala mi nalipay, wala mi na happy og na sad. Natingami sir nga nganong imuha mang sarili ang imuhang gina tawag ni. Gina-praise. Oh, where's the bride and groom? Gisingit gyud niya iyang personal achievement. So kwanto siya, mo to siya ang pinaka first time nga pet peeve na ko na discover. Wow. Butang yung sound effects. Sugoon pa ba? Di makalimot man gud siya butang sound effects. Sugoon sa nako siya, guys. Sugoon sa sige. Unsa ta? Kanang gi-bring up niya yung sariling achievements. Niingon siya na lawyer daw siya. Niingon siya nga, kwando siya kanang valedictorian. Masking walay labot sa bride and groom. Amazing. Di ba lain kaayo? Na-unlock gud ang na-unlock ko ato. Wow, first time dito na itabo na yung ato. At swerte kayo mong tanan na, wa mo naka-experience ana. Bitaw. Swerte kayo mong tanan. Ambot lang ko na-experience ba to ninyo? Basta unique gid to siya na-experience ako Kuya wa ano ay niya dugay ka siya nag-speech no. I would imagine. Of course. Kuya ana ba naman ka narcissist? Di dugay jud siya mahuman. Napa, excessive complaining during parties or gatherings or concerts siguro. I don't know. Pero excessive complaining. Sa maning lumpia, dili crispy. Hala, gipadunggan ko niya. O sa maning spaghetti, lata. Hala, o sa maning kinilaw. Kinilaw is lami. Pero sa maning ha? Panus ang kinilaw. Panus. Kaya wala man gamit og serving spoon. Nga wa, manigamit ang serving spoon. Ang sa maning venue na to, diri, uy, init. Unsa man ni Droy? Ngit-ngit. O sa man diri, uy, kulang sa lights. Wala kay sound effects. Ay, unsa di ay? Every line kay ano na ay unsa na every line kay. Dili pwede. nawala akong bra. Dili siya mo play for some reason. Dili na lang. Mo download ko bra. Sunod. Sige. Ay ako na lang. Bra. Mo
mo to siya, dili ta mag-excessive, na may mga complaints here and there, ato na lang isarili. Or butang na to sa tong brain lang sa, during your private moment with your husband, kay imong husband ba ya or partner in life ang imong best friend ni sa imong room. Shock absorber. Shock Sa iyan mo absorber. gawas tanan imong mga hinanakit sa party. Ah. Oh. Huy, ang kuan ba ang waiter bog ilok. Oh, mga ano. Pero ayaw i-doubt ang moment. Kaya ma-affected ba ya? Di ba ka nang takdanay man na? Kung sad ka, sad na uban. Negativity, na negative ni mo, ang imong negative vibes kay Murag ikaw, sa team building, namugot-mugot ka dito. Ano, naunsa gani ko ato? At yung ka nga, niuban ka sa team building, pa di ka gusto, so solo-solo na lang ka sa cottage, nagmugot-mugot. That's why they left you. Yes. To avoid the unfortunately. To avoid the negativity in your face. Everybody hated me. At the time. And now they love you. I don't know about that. Congratulations. Nangan-friend ko sa lahat tanan. Bitter. dili. Na toy face nga nangan-friend kog daghan. Dili lang katong nga mga katrabaho. Anyway, that's the story for another time. Bruh. Dapat isa, guys. Oh. Kanang magmugot lagi na naingon na ako diri. Naingon naman na nimo, balik-balik. Dapat isa. Kanang mukaon og una for you or your child. Maski dili pa schedule tingkaon. Wa pa kagiagad. Himuong rason ang bata. Kung manahid ka, niingon ang host nga, okay, uy, kapakan ang bata kay gutom na ba yan? Ang host mismo mo ingon na, go approve kaon na kay gutom ng bata. Why problema? Pero wa ka na nanghid niya nang wa na kag pagkaon. Lahi na siya nga storya. Same ra na sa nagbalot. Kung dili ka kung nag-una-una na nakagkaon niya, wala pa nangaon ng tanan, asa ang fairness? 'Di ba? Nakauna na siya sa panit sa lechon, asa ang fairness? So mo na siya, guys. Ayaw mo pag una-una nagkaon kung nananghid okay lang. Okay lang man. And usually pag mananghid mo, man na. Bitaw, mananghid mo, muuna siya. Muuna ang host. Kisa gud mo ingon ay ayaw sa kaon. Sige, panahid. Kana, gutom naman akong anak. Uy, kana, pwede na ako baka na nag-una? Dili pa pwede ka, wala pa schedule. Nade yung anak ka na friend, na ginvite ka sa party, yung anak jug batasan, imposible ha po, uy. Ginvite gani ka no, kay gusto siya magpatapok, magpakaon. Pero usay magud na parties na naadyo organization ba na schedule. Sundon ang schedule like karon MC sa ang magstorya, then next intervention number mga program gyud na natin. Program jud siya kay syempre kung kasal program jud na. Ingana. Kung na birthday di na pa games sa ta kana sa Jollibee di ba na may program na. Og ang last but not the least. Actually top 1 dapat ni save the worst for last. Top 1 ni siya. Kana mo balik ta sa episode 1. Episode 1 ba ni? Mood lang, nakalimot ako. Dili mo gamit og serving spoon. Oh my God. Maski baya na ay serving spoon. Naadyoy uban nga i-dip jud nilang ilang personal spoon and fork. Bruh. Nain kayo. Mapanos dayon ang pagkaon. Sayang. Makaon pa man na pagkaon yung gabi dili na nila ma-realize ba? Matingala mo, ako ha, sabo lang ng experience guys ha, dili lain-lain man ta, pero pag ako tayo magluto kog adobo. Maski maugmaan gud na, dili siya panos, makaon jud namo siya. Makaila mo gitag panos no, nagbula na, baho na, ang lasa lain na, aslom na, ana man ang panos, di ba? Maski uba pa na mo nakaunon, dili gid na siya panos. Bitaw. Because dili gid siya madaot kay walay bacteria na nagsayaw si Darling, guys. Walay bacteria na kiti-kiti kay because walay attempt ang bacteria makasulod kay nag-serving spoon man ta. Pero nay uban nga household ha, dili lang ko sure kung kamo ba na. Damay-damay yun pa jud to niya. Dili ba kung ang nabay makarelate nga ang nagluto sila adobo sa morning sa udto panos na. Grabe naman po. Reflect on that. Why ka nga napanos dayon ang inyong giluto? From morning nga giluto napanos dayon pagkauto. Ngano ka ha? There's something wrong. Siguro
nagagamit pa mig serving spoon ling. Basig ang tadtaran. Walay limpyo-limpyo. Ay, nga dili man limpyuhan ng tadtaran. Di ba kaya man nagakat og meat? Oh. O basig hugaw na kayo na. O nga wala niyo ginagihugasan. Dili man ako na pet peeve. Personal lang man ako nangakuan. Kanang, kamo gud di mo maglutog tadtaran. Di mo magluto. Di mo maglimpyo og tadtaran. Kaunon gyapon nako inyong gihukad. Like, gagda ko ni mo kaon. Yan, nakita Basta na. ka dili lang panos. Oh, kutay, imong balay. Kutay lang ha, imong Oh. balay. Nakita na ko imong tadtaran. Nayawaag. Tadtaran na ning kring-kring o itom na makay molds. Ano ba? Pero judgmental jud kay ko no. I'm exposed. Oh, natural naman ang judger. Natural. Kay millennial man ta, judger Oh. jud ta. Natural man. Natural. Kutay, nakita na ko imong tadtaran. Oh. Ana ka, te, mga unta dire sa mong balay. Oh. O sige, ana sige ko. Te, hiwaan ti ka og mangga te. Okay, kuha na nako akong tadtaran. Oh. Kanya akong kutsilyo, nakita nimo akong tadtaran. Te, hiwaan ti ka og mangga karon na. Tak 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 Brr. tak. Muna lang ko. Oh. Muna lang ko sa utok. Pero pag hukan nimo kaunon gyapon ako na. Strong man kog immune system. Kaya man ako na. Oh. Kaya nako. Kaunon gyapon ako na. Mm. Oo. Pero mag-reflect dapat ka. Kung natingala ka imong giluto nga putahe sa morning na panos pagkaudto, mag-reflect dapat ka unsay buhat akong mali. Ay, no, unya, dili man na niya ma-realize kay normal man na sila. Sukad pagkabata niya, ang pagkaon dili gina pwede kaunon pag more than 4 hours na. Naanda na niya. So dili siya mag-reflect. So dapat maminaw jud siya ani nga podcast. Kay naka-tripod ka, Kring. Oh, Nakadungog na kani nga storya ba? unsa man na? Nga wa pa nahanda. Panos na. Ay, oo no. Katong na to sa una ba? Gawong lang to basi mo kadungog. Katong sa silingan na to sa una ba? Oh, Katong nagluto sila og ay, spaghetti. wala man naminaw si Jonah Blank. Nagluto sila og spaghetti, di ba? Oo, nagluto sila ng spaghetti. O niya, limpyo good siguro ang preparation. Kaso lang, after they cook the pasta, sa kadagan nila gi-cook 2 kilos siguro, wa sila mabutangan. So, ang pasta, gibutang nila sa planggana ba nga pang laba. Kanagong planggana nga kanago sa Pilipinas, Kanang guys. panglaba ba? Wala man gyud planggana sa overseas. Planggana sa Pilipinas ba kanang lapad ng mga basin. Oh, planggana ba? Nga ginagbutang lang sa gawas, outdoor jud na siya nga stuff. Dili Outdoor na thing. ginahugasan kay syempre manlaba ka automatic hugas. Dili na nila ginahugasan Pero before syempre, botangan ng pagkaon. exposed ba na sa tanang klaseng exposed. exposed na siya Sa outside. elements. Elements outside. Dito na nagbutang ang pasta. Oh. Paghanda na, nagsugod na ang birthday party, gihukad na ang spaghetti, pag tilaw, panusdo yun. Gabi, bago pa nagsugod panus na. Kay syempre, mo Ay, na tabo. Kabalo ko unsay nahitabo ana. Nagluto-luto sila buntag. Mao ilang pinakauna giluto siguro. Unya gabi man ang party. Buntag hantod gabi na-expose siya sa elements. Wala gitabunan, wala giref, wala giunsa. Yeah, dili po limpyo ang Dili yang limpyo. container. Siyempre, so kung kamo, naandan ninyo na, for example, nagluto mo og sinigang dinner. Tapos pagka morning, panos na, dili na kaya. Kaysa mo, dili yun na may tabo. Ay, in all fairness, Jud, to be honest, Jud, wala, sorry, Jud, kayo sa mga naigo na ko. Sorry, I'm sure sorry. Dili, makalearn mo. Nga Nga it's possible. Dili gyud mi mapanusan maski uba pa na mo kaunan ang sinigang sa preparation man gud gina sure nako nga limpyo jud tanan gikan sa tadtaran sa kutsilyo kada ganing ang gigamit nako nga pang kutay nako gimarinate di mo gamit kag spoon dili na mao akong ginagamit pag magmix na sa actual cooking lahi niya ang thong gikan sa raw lahi pod ang thong gikan Lahi sa tanan. luto o lahi tanan Lahi tanan. oo Di ba kanang mutilaw ang mga chef makita ninyo mukuha gina sila bagong kutsara. oo niya itilaw Tilaw. niya labay ang spoon Lababo dayon. lababo ang Nya spoon. mutilaw sila usab bagong kutsara. Tilaw. Pero di mo ko Lababo yung anak dayon. dili ko yung anak ka OA. Kapoy kay manghugas og spoon. Akong ginabuhat, nakoy luwag nga pang mix sa luto. Then, di ako magkuha og itilaw nako, ibalin ako sa akong spoon, murag iana nako ba. Then dito ko magtilaw, then ipadapli lang nako tong spoon na akong gigamit. Para di ko siglabay, di mo ko si Chef Ramsey. Nanaay tay gugas. Nanay ti hugas. Ako may manghugas, so kapoy man. Oh. Pero dili nako balik-balik ko tuslob akong spoon. So kung mapanusan mo, ang ako lang gusto is mag-reflect mo ngano ka ha. Naay something sa process ninyo sa balay nga dili hygienic ba?
Oh, bitaw. One of the processes lang siguro or The all. preparation, Oo. most especially the preparation. Oh, the preparation, ana. Oh, pwede po ding ana. So, gusto lang ko mag-reflect lang mo guys. Ngano kaya na? Oh, at least damoy natun-an. Mao kini siya ang unsa na yung title sa ato ang podcast nga daw. Excuse me. Mao kini ang advice. O mo kini ang advice. Mo kini ang amo ang advice. Ha, paminaw mo. Guys, interesado mo? Nami plan in the future na mag live event. Kanang ani lang gyapon mag-record mi og episode pero live na ay audience. Interesado ka mo ana? Pero ambot lang og taga Davao ba atong kasagaran ba mo comment sa to ano mga overseas. Alang nga magpaulyo na to sila diri para mag-live to. Dili ato ang mga friends lang sa. Oo, pwede. Family and Mang-invite ta og friends. family and friends. Family lang and sa. friends. Dito sa kuan sa Suaso. Pwede man. No problem. Mag-live ta pohon. Need lang jud og internet na paspas. Wa ko'y vote in the poll. Wala ko'y maisip. Moingon lang gyud ko vote in the poll pero wala ko'y poll ha. Absent ang poll. Sige. Vote in the poll. Wala ko'y poll. Kamo nay magkuan guys, suggest. Yeah, ibutang lang nako siya to follow up lang siya. Follow up poll. Vote in the poll. Tapos follow up. Sige, go. Ug ang pangutana. Namoy kaila nga parehas sa gipanghiskot ni Darling? Comment mo sa Spotify, YouTube, Facebook, or wherever you are. Kung asa mo ganahan, discuss. Kaya kung dili mo discuss, fine. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug! Basig na amo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us, don't worry. Submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor for the show, go to diliniadvice.com. Unya, maro to guys, magkita lang ta ninyo pohon. Mag-comment lang gihapon ta ninyo, mag-message mo sa amo Nabi amigas. Ay, una adi ay! Natay guest ba? Puhon. Puhon. Dapat mag-post na tag-assets today Oh, sige. para pa-hype. Alright. Oh, sige guys, thank you so much. Bye-bye.